Gibantayan karon sa pag-asa ang usa ka low pressure area sa gawa sa Philippine Area of Responsibility ug aduna kini dakong kahigayunan nga mamahimong usa ka bagyo sa mosunod nga 24 oras. Gipanglantawan usab kining makasulod sa PAR karong Huwebes o kaha Biyernes ug pagatawgon unya kini og bagyong Doming. Hinuon matud sa pag-asa menos ang kahigayunan niini nga mo-landfall sa bisan asang dapit sa nasud. Apan ang trough niini mohatod og mga pag-uwan sa silangang bahin sa nasud. Sa Central Visayas, maayong dagan sa panahon hinuon ang masinati ning mosunod nga mga adlaw. Apan may masinating mga localized thunderstorms matag karon ug unya. Nakita nato this week, Central Visayas including Cebu Province, generally fair weather ta, but more than 50% chance kining masinati nato ang mga localized thunderstorms. Katong previous days na nakasinati ta mga thunderstorms that is localized and isolated, naghatag og mga moderate to at times heavy rain. So, precautionary measures gihapon ta sa hazards ng mga thunderstorms.